Mga kapaglaom, among ihanduraw ang usa ka hari, diin kuyog ang iyang pamilya, niini nga templo, o kini nga templo, hininloan. Inatiman, matag karon og unya ginalimpyuhan. Kung mahimo gani dili tugutang mahugaw way abog sinaw og hinlong hilabihan. Oo, tungod kini sa pagkahalangdon, sa pagkaimportante sa tao nga lumulupyo ni maong templo, busa ginapabilin kani siya nga walay buling og hingpit. Pero mga kahop, what if imong wasayran nga ang lumulupyo ni ining mao nga templo dili bisan kinsa lang kung dili mao ang atong buhing Ginoo? Di ba mas labang pag-amping ang imong pagabuhaton nga kini magpabilin nga hinlo? Ug mas labaw nga kita masayr nga atong masayran nga kini nga templo mao ang atong lawas mo sa mga pag-aom karon atong sayron ang mga pamaagi sa pag-atiman niini nga templo diri lamang sa Panibaya sa Kabuntagon World! Do you not know that you are the temple of God and that God's Spirit dwells in you? That's right. The scripture says our body is the temple of God, and therefore, we are given a special responsibility to protect and care for our bodies. Just as we wear clothes to block off dirt on the outside, isn't it more consequential that our diet be nourishing and nutritious? Just as we guard ourselves from injuries, isn't it more important that we avoid diseases caused by non-nutritive food intake? Isn't it more helpful and thoughtful to say, eat well, so we don't have to say, feel better and get well? Taking care of our bodies is important to God. That is why He gave us power of discipline, so we can live a lifestyle that avoid imprudent activities and embrace the activities that are beneficial, fulfilling, and meaningful instead. Ultimately, it will help us overcome distractions such as food and unhealthy habits that are harmful to our bodies and that cripple our ability to serve God. Let us glorify God with our bodies and not defile His temple by succumbing to temptations that damage it. Let's face it, how can we really spend time enjoying God's goodness when we are lying in bed sick? And how much time can we really spend giving hope, sharing love, and changing life by introducing Jesus Christ if we have fallen victims by our own unhealthy lifestyles? Matthew tells us to let our light so shine before men, that they may see our good works and glorify our Father in heaven. So, if we Christians embrace healthy living and create positive impact in our community, eventually the world will know, and they will know the God we serve as well. Now, isn't that great? Ayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, good morning. Hello Good mga morning. kapag-aom. Hello, good morning, Yup. Good morning, Kuya Welcome. Alvin. And by Daryl Lictin. Ayong Welcome back. buntag, salamat sa pagkabiyabi. Extra special karon kuya kay Yes. we are reunited by this kind of people. Yes. Ah. And si Sharon, nagbakasyon man to. Nag-vacation si Sharon. So, sa Manila. Yes. So, kita Yes, karon welcome Yup and Daryl once again. Unsa may Ah. Kulbaan, gibati. kufits, kung sa ba, kaya pa baka na ko, no? Bisa kadiyot pa gani ko, no? Kaya, kayo. Mga kahop, gimingaw kayo mininyo, super good. How about Kuya Darrell? Ay, da. Yes, dili na siya cheesy mga kapaglaman, but getting reconnected with these friends of ours, mo gina-look forward po namin dito sa China. By the way, katong ilang bitong ipadala nga kumustahan video. Di ba, lingaw ka sila. So, gimingaw, gid mi si Anas, lingaw kay ko. Fits, kabalo makapila to ka-take? Pila Kasi to. kamera naman nyo to, bay. Wala, ito, gibutan na naman sa lamisa. Yes.
And mga kapaglaom, no, speaking of kumustahan, siyempre nalipay mi diri sa studio tungod kay naamong migoy. And siyempre si Yop naa sila karon kauban namo. Wala gina siya katumbas nga kalipay basta among mga kauban gikan sa abroad mo anhi diri labi nagnaipasa-lubong mga kapaglaom. Mo na siya. Mo na diya. And mga kapaglaom, speaking of kumustahan, atong mga kumustahan diya sa abroad, atong mga kapaglaom, kumusta mo diya. And kung kamo nagatanaw sa atong live Facebook, makita kita sa atong mga pages, Panimbaya sa Kabuntagon, Harana sa Kabuntagon, na ata diya og Hope Channel South. And kung kamo nagatanaw sa atong mga television, makita kita sa atong local antenna. Din sa Cagayan Channel 25 diya sa para sa Channel 17 sa GSAT. And diya sa Luzon sa sa Channel 25 sa local antenna, and sa Luzon sa TV Plus Channel 44 nationwide makita kita sa GSAT Channel 37. Yes, ug pinasahiya ato ang episode karon mga kapaglaom kay magtuki kita sa atong health. Wow. Unsa ka importante ang health or panglawas? Dinina sa pag-start sa ato ang spills. Nindot kay ang analogy ba kay mura sa tukuyawing na ay hari nga na ay pamilya tapos Lumulupyo sa templo. Lumulupyo sa templo. Tapos kato nga templo hininluan yes Hininluan. Yes, inatiman Inatiman. kaayo. Tapos- Fits. And muna ato ang templo nga atong lawas nga gihatag sa Ginoo sa ato ano. Ato jud ni siyang atimanon og ayo kay kung ato ang lawas wala na dili na tong mapadayon ang atong mga plano sa kinabuhi. Yes. Atong Ang mga idea kaluoy. ba nga manghilo ta sa balay kung naay maabot nga bisita, no? Hiluang gina to kinahanglan perfecto ang atong balay. Unsa lang ka kung sa Ginoong Hesus amo puyo sa atong lawas, which is ginatawag ni atong lawas sa Biblia nga templo sa Ginoo. Yes. O kani nga minsahe very timely kay ni siya. Kay usahay kita no sa kabisi nato. Ang atong focus is magtrabaho, pangwarta, inana lang ato ang mag-compromise ang atong health, mabilar. 'Di ba? Dili na nato matagan og pagtagad ug karon nato nang tukyon mga kapaglam kung unsa gyud Wow. ka importante Kuya Awing. So tama to akong vlog din ako nga importante ang lawas Ano at na siya manon. vlog? Ano na siya So na kong vlog pa mo na follow mo sa akong vlog. And mga kapaglaom no, kana nga issue niya ato na siyang himay-himayon sa Good Morning Pastor ato makauban niya Pastor Jun Doroy niya mga kapaglaom. Yes, aside from sa ato ang mao nga topic mga kaigsunan, no, unya po daod atong kumustahon ang atong mga kaigsunan diya sa Light Above SDA Church. Aduna sa lighim mga renewal of vows. So atong lang taon niya ang ilahang video kung sa ilang gihimo dito. And of course, ayaw po mo kalimot sa ato ang Dear Panimbaya. Yes, Tiyo? Fits. Sakto kay ka, Fits. Ang atong Dear Panimbaya later, mga ka-hope. Sugilanon sa gugma ug panglawas ang atong tagaan ug pagtagad. So, andama ang inyong mga tambag aron malamdagan ang atong letter sender. And later mga kapaglaom no, ang atong mag-alawit all the way from General Santos City, ang praise team and napotay singers from Combal Province and General Santos City. And for the meantime, mga kapaglaom, maminaw tag usa ka alawiton sa atong mga kabataan diri sa SPUC, ang SPUC Kids. If I were a butterfly, thank you, Lord, for giving me wings. And if I were a robin in a tree, I thank you, Lord, that I could sing. And if I were a fish in the sea, that wiggle my tail and I giggle with glee. And I just thank you, Father, for making me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a smile. You gave me Jesus and you made me a child. But I just thank you, Father, for making me. If I were an elephant, I thank you, Lord, by raising my trunk.
You gave me Jesus and you make me your child. But I just thank you, Father, for making me. 'Cause you gave me a heart and you gave me a child. You gave me Jesus and you made me a child. But I just thank you, Father, for making me. Wow, pagka nindot sa mga awit, mga kaisunano, pagka dasig sa mga kabataan sa Cute ilang kayo? edad na sila video sa Yes. Facebook kung sa Mutoy YouTube. lang awit nga, if I were a butterfly. I were a butterfly. Ito kayong message matibing, di ba nga? Na you gave me A heart, and you gave me a smile. And thank you, Jesus, for making me me. Me. Masalamat na sa Ginoo kung yun sa tanya pag-create, di ba? Kay mga gwapo-gwapa kita mga kaisunano. Amen. Sa mata sa Ginoo. Amen. Yes. Lagi na siya. Ito Yeah. ginang-feel. Aha. Og sa laing bahin mga kapaglaom, pamilyar ba mo sa kaning nga pa tawag nga probiotics? Or Unsa naman ba rin siguro ka nasa- importante sa tong lawas? Naman nasa How Yakult. this will Yes. fight against certain diseases mga kapaglaom kung wala pa mo nahibalo? Ana si Doc Laila alang sa Health Tip. Lactobacillus is a type of bacteria normally lives in the gastrointestinal tract that offers protection against diseases and it aids digestion. To stimulate the growth and activity of the lactobacillus, the gut bacteria, they need to be supplied by indigestible substances in food called prebiotics. And prebiotics feed the friendly bacteria in the gut. Prebiotics are available in many high-fiber foods, including some fruits and vegetables and whole grains. And here are some common foods that contain prebiotics. Garlic, onion, asparagus, unripe banana, oats, apple, cocoa beans, yacon, flax seeds, seaweeds, and wheat bran. Babies get access to prebiotics through breast milk and some infant formulas. Include these high-fiber foods in your daily diets. This will help the gut bacteria produce nutrients for a healthier digestive system. Recent study revealed Lactobacillus, the gut bacteria, is sensitive to salt. And eating salty foods kill off Lactobacillus. This is Miss Laila reminding you the greatest wealth is health. Be healthy. It's a wise choice. Pinangga ka sa Ginoo, inunuas sa makadaghan. Pagbalik niya, abli na ang ganghaan. Hukay gimahal kaniya. Busa balik na, ayaw na paglangay-langay pa. Si Jesus sa makadaghan, wala kaniya gibiyaan. Bisan pa sa atong kapakyasan, ang gugma niya ang maoy na una. Tahura ang Ginoo, magmapay nugsanon ka sa kinabuhi mo. Aron makabaton ka bahandi, dungugog taas nga kinabuhi.
asa makadaghan. Pagbalik niya, abli na ang ganghaan. Hukay gimahal kaniya, busa balik na ay napaglangay-langay pa. Busa ayaw kumpiyansa higala sa tanang mga litag nga kanimo mulaglag. Kaysa katapusan kita hukman niya, kung angay bata sa gingharian niya. Yun ay suon ko, binangga ka sa Ginoo. Yun asa makadaghan. Pagbalik niya, abli na ang ganghaan. Hukay gimahal kaniya, busa balik na ay napaglangay-langay pa. Hukay gimahal kaniya, busa balik na. Busa balik na ay napaglangay-langay pa. Daghang Yes. salamat, praise team. Walay atik no, walay atik gini. Ang inyong mga tingog kami kay paminaw, bugnaw. And I think later may LSS ko ani. Kaya I like the melody and I like the Yes. lyrics as well. Ang Ako lang message naman tayo sa na song. puro mo lalaki. Sila, Sweet Heaven Psycho, puro babae. Can you tell us why? Puro malaki. Okay, ang grupo mo nag-originate dyan sila mga mountaineers. If you remember, Sarangani Adventist Mountaineers, the group started, mountaineers kami nga, nag-community service sa mga lagyo nga lugar. So I was in a different group before, but then, katong nag-uban ko sa ila, gusto nyo ko mo sakag bukid. Kanya katong nga time na to, nga nagahimo sila community service, baga mo ato kag lugar, kinahanglan pag-adventista mo kanta, perform. Yes, of course. And then, nakilala ko nila, naisip nila nga, ako, I was in a different group. Ano sila nga, pwede siguro nga magbuo tag grupo. Actually, they are in a, napon sila grupo before. Hey, thank you for coming. Isa lang kapangutan, no? How does singing help you with your faith in God? Definitely, every time nga mukanta manggug ka, ang mga lyrics sa song, ma-remind ka nga you need to be, you need to be more bitong madasig ka. Kay Yes. dapat ikaw personally, madasig ka sa imong alawiton. So it really helps us a lot. You have Yes. someone to greet to, panibaya? And then later mga kapaglaw mo, okay, panpunta sila, the praise team. Yeah. Ginagreet na ako, labaw na sa taga Jansan. My wife, Jamie, and the whole family, si Mene. My father is nasa Mugbalay, bedridden na siya. And, ug sa tanang pamilya, sa Praise Team Singers, daghang salamat sa pagpaminaw and God bless us all. Yes, thank you for thank you coming kaayo. Oh, and sakto ka, Daryl, no? Later, mga ka-hope, no? Daghan pa nga mga songs ang atong madungog gikan sa Praise Team. Samtang karon mga kapaglaom, naday akong camera. Nasayod ba kamo sa mga panghitabo karon sa kalibutan ug unsa kay relasyon niini sa Biblia? Aniya si Pastor Edwin Calfan alang sa ang nasod karon. We are told that Jesus was our model in our spiritual activities. Ang ministry ni Jesus na categorize into three. Ginganlan og teaching ministry, preaching ministry, and healing ministry. Muna'y gitawag sa spirit of prophecy og mercy works. Muna ang kalihukan nga gipa si ogdahan ni Ginoong Hesus sa diri siya for 3.5 years. Actually, he lived in this world for about 30 years. But his actual ministry, the actual involvement of Christ with the divine mission he has,
was for 3.5 years from the time of his baptism by John the Baptist until the time of his crucifixion. O kanang iyang 3.5 years, gidemonstrate niya ni Ana ang iyang 3 major rules pag-set og example para sa church. Kaya ang church may iyang gibinlan siya ang buluhaton diri sa yuta. O ang iyang buluhaton, sama sa kong gisgutan, it involves 3 major mercy works: teaching, preaching, and healing. So, in a sense, ginatawag nato siya the great preacher. Ginatawag nato siya the master teacher. Gitawag po nato siya the great physician, the master physician, because he is the physician of all physicians. Naa sa iya ang pagpasiguro nga ang activity sa church in this earth until He comes will follow His footsteps. Now, healing ministry is considered by the Seventh-day Adventist Church as the right hand of the gospel. Nganong gitawag manig right hand? We all know the meaning. Kadaghanan sa mga tao ang ilang pinakakusog nga activity sa lawas ginahimo sa ilang tuong kamot kay mao man ni ang kusgan, except of course sa left-handed. Pero kana nga term kay figure of speech man na, ang iyahag yung meaning, ang kinadak-an nga buluhaton sa church is to bring healing upon the people. Kay mo man po na mission ni Jesus Christ nga gi-identify niya sa prophecy ni Isaiah sa Isaiah 58 katong niingon siya, for the Son of Man came to release the captive, to bring healing upon the sick, to give relief to the oppressed. Mauna ang iyahang ministry. So sa diri pa si Jesus, almost 40 times, nag-hold siya og healing exercises. And many of this were even done on Sabbath hours to the dismay of many Jewish leaders. Kay nganong muayo siya sakit nga para sa ila, labor man na nga violation kuno sa Sabbath law. But Jesus said, it is lawful to do good on the Sabbath. And that includes, that's the reason nga mag-explain sa inyo nga ang Adventist hospitals, open sila mudawat og patients, ga-treat ang doctors even during Sabbath hours because Christ said, it is lawful to do good on the Sabbath. Now, healing ministry is always an integral part of the Adventist mission. We don't go away with that. It will forever stay with us until Jesus comes. In fact, I'm very happy that this coming January 26 to 30, I'll be joining with the His Footsteps Foundation. This is a volunteer group of medical professionals from the United States, and some of them are based here in the Philippines, and we will be holding a major medical mission activity in Calbayog City. This is partly to honor our fellow missionary in Africa, the couple physicians, Dr. and Mrs. Pacifico Maipa, who died when they were victims of fire some few months ago dito sa Calbayog Hospital. So, to honor them, dunay His Footstep Foundation, which will be a 4 days very intensive health ministry. And we are inviting our local health professionals to get involved. We do this from time to time, from place to place, because as I have mentioned, this is integral part of the ministry of the church until Jesus comes. So, if you will receive an invitation, and if you have the gift as a medical practitioner or knowledge in medicine, don't deprive yourself of getting involved. Christ called you to do so. Let us follow His footsteps. Salamat Pastor Gulpa, no? Ato nakita sa diha nga si Jesus dinis kalibutan sa iyang pagpanambal, sa iyang way gipili, masakiton iyang higala mo na nga ungana kadako ang gugma sa atong manunubos. And mo po nang gihatag niya nga example kuya ato Yes. po nang sundon. So sa atong mga Adventist health Yes. professionals diha gatanan nato, good morning and God bless your ministry. Yes. Diha sa iyong health Thank you. ministry. Once again, thank you, Pastor Gulpan. And nining kabuntagon, mato ta sa ato ang Bible Trivia. So, yo, pasok. Yes, Sa ato ang Bible Trivia. Ang pangutana, sa buhat 3, kinsa ang miingon niini? Ako walay salapi o bulawan, apan sa ania kanako, hatagan ko ikaw. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazareth nun.
paglakaw. Wow. Mga kapaglaw, mandama na inyong mga cellphone. Tawag so, na. tawag na. Balikin sa gastorya to. Kinsa ka istorya? Yes, Familiar ka kinsa ito nga lang, di ba, Kuya gastorya. Darren, sa In the name of English? Jesus Christ. Actually, walk. actually kanta na sa mga kabataan sa una. Yes. Yes. Paborito niya. Kamugin mangantahay gid mo. Aniyan na itong number no, 092777775602. So, tawag na mga ka-hope. Ayan, Kuya Darrell. Kung sa live bahay mga kapaglaw, no? Wala ko nakagreet sa iyang birthday before and she is aging beautifully. I'm sure giving out na niyang tanan. And now, she brings news to us. Ato siyang kamustahon. Ate Charm from Asia to North America. Aniya sa Ate Charm atong tanaw. Amidst the rising number of divorce rates, in the face of broken trust and belief on the sanctity of marriage in the world today, 19 brave and faithful couples recommit, reaffirm, and plead to offer their life and love once again to their spouses under the rule of God on one Sunday at Avanti Hall, San Fernando, California. You heard so many times in the church from the ministers, preachers, this word, accept as you are. Right? This is the secret of God to start and to keep and to grow the relationship between God and the sinner. Accept as you are. This is the only way to enjoy, to have happiness for yourself. Remember, no other ways. Light Above Seventh-day Adventist Church, with its active youth department, believes that a strong community and church comes from a solid foundation of the marriage bonded by the love of God, commissioned to be God laborers of the world. Light Above Seventh-day Adventist Church lead the way to a renewal of marriage vows, declaring to the world that a lasting and loving relationship can still be possible, as they all say, I do. Husbands and wives once again march, gave their vows, and publicly accepted the challenge of accepting each other beyond adversities and happily looking forward to what the future brings.
Daghang salamat no pagkanindot kay tan-aw ng Last Duck to siya. Sa San Fernando, California. Oo. Magkaigsunan nato dito. Nindot kayo renewal to. Renewal. Renewal. So nindot kaya itong mga kapaglaom, mga Pilipino, kita nato sila ang mga kapaglaom. Ayan sa laing bahin, nini karon kabuntagon ang atong mga mag-alawit na usab sa Haranas kabuntagon. Ato na usab kinintan-aon mga kapaglaom. Atong mga bisita gikan sa Davao. So aniya ang Haranas kabuntagon. You answer my prayer. You were always there, caring for me and everywhere. When I called on your name, you didn't turn away. When I'm down on my knees, you hear my prayer. Father in heaven, we adore you. Lord of lords, our hearts we give to you. We will worship you eternally forever. Father in heaven, we love you. You answer my prayer. You were always there, caring for me and everywhere. When I called on your name, you didn't turn away. When down on my knees, Hear my prayer. you hear my prayer. Father in heaven, we adore you. Lord of lords, our hearts we give to you. We will worship you eternally forever. Father in heaven, we love you. Father in heaven, we adore you. Lord of lords, our hearts we give to you. We will worship you eternally forever. Father in heaven, we love you. Father in heaven, we love Yes, mga kapaglaom, good morning, The Builders. Nindot kayo inyuhang kanta karon an usa ka pinasahin ini karon kabuntagon mga kapaglaom tuod kay makauban nato sila. Si Ma'am. Okay, na si Ma'am ug si Sir. So, Sir, gikan pa mo sa Davao de Oro ba? Tama mong kayo? Oh, Davao de Oro. Oh, so mo ni mo ang mga kabataan tanan. Magini na himo. Yes. Pito la ka bo. Okay kayo kay Kuya Ginmo. Ay ako makauban makapaglaom among producer si Lia Camacho. An isip pasalamat no nini karon nga dinhi sa Haranas kabuntagon labi na sa Panimbayas kabuntagon. Isip pasalamat tungod kay atong December wa magid mo namo makauban sa tungod kay medyo busy mo na si Lara dito sa Manila. So busy man mo karon kauban mo na mo. Isip pagpasalamat sa Haranas kabuntagon, maghatag mi og award ninyo gikan sa ato ang Hope Channel labi na gikan sa atong station manager Sir John Sturgio Calibod sa spoke pod usab sa ato ang headed by Pastor Roger Cadirma. So sir, so award ninyo karon. So thank you kayo sa inyong time sa pag-ani layo kay mo pero ni anhigin mo dinhi sa Cagayan de Oro sa Hope Channel. And
mga kapaglaom, ako pong tawgon akong amigo si Daryl Ictin and Yup. Kay wala mo atong December, so muhatag pud mig award ninyo kay basin magmahay mo na mo. So, okay, diri mas to nga. Okay. Daryl, Yup, pagpasalamat gikan sa Hope Channel and Daryl Ictin. Thank you. So, message sa atong mga kapaglaom, atong mga kapaglaom nga nagtanaw karon, Daan, Yup. Mga kapaglaom, bisag dili mo maayo mo awit ug mo kanta, matangang ipong award basta mutabang lang mugduso sa buhat. Okay. Okay, so Yup. Thank you kayo nga wa mi ninyo nalimtan, no? Bitaw nalipay gid kayo mi. Dili na ni siya kinahanglan pero salamat gyapon kaayo. Thank you kayo mga ka-hope. So padayon mo sa pagsuporta sa harana sa Kabuntagon ug sa panimbiya sa Kabuntagon. So, thank you kayo and mga kapaglaom the builders na dire ang mga kabataan. So, thank you kayo sa inyo nga time dinhi. And mga kapaglaom, mubalik pa mi ang panimbiya sa Kabuntagon. Ay mo pagunit og remote, basin matintal mo. Mubalik pa mi. What a beautiful name it is. Nothing compares to that. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ako ba maingon nga kato siya usa ka coincidence? Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala mapurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. The cliche statement would always say, health is wealth. And truly, this has been the most used statement we say when we hear of sick people. From this, a lot of health groups have emerged and united in giving awareness, lectures, and hope to a lot of people. The Seventh-day Adventist is known worldwide to be health conscious, and programs for this have been massively drawn to people. Health ministries' involvement is a great help for this cause. Why do we need to be involved in this matter? Why health ministries are in need in this time and age? Be a part of this great cause. Be involved. Be a health advocate. Only here in Good Morning Pastor. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. And this morning, ako makauban siyempre akong partner sa GMP sa buhat, Migoy Daryl Ictin. Thank you kayo. Gimingaw ko sa atong tandem, bay. Ako po. I love you, bay. I love you more. And makauban na to karon mga kapaglaom ang ato ang district leader sa North Central Mindanao Conference, district leader sa Golden Association, Pastor John Doroy. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning, Wing. Welcome. Sir Darren. So nindot ni karon Pastor atong hisgutan karon atong topic no. By nindot Health ministry. Oh, health ministry. Kasayta nga atong iglesia gapangusog aning health ministry. So dugay naman ato ni gisugdan Pastor. I'm sure daghang mga contribution na nga nahimo sa atong atong sikataw sumuta nami para sa atong kapaglaom. Unsa man gyoy hilabihang dakong contribution
naambit aning health ministry nato sa atong isikataw? Actually, ang dako kay nga contribution ni tungod kay mahimo nato nga makahatag ta og kaning information unsa ka maayo ang pag-angkon og maayong panglawas ug pag ang health ministry sa ato ang church nagahimo sa disya og mga policies alang sa ato ang churches, sa ato ang institution ug nagahimo sa nis pagduso og pag-angkon og maayong panlawas not only sa atong community but to our member as well. Yes. So Pastor, giunsa man ni gitawag unsa pagpadasig og nga himsog nga lawas sa ato ang isikataw labi na aning pag-angkon ining health sa atong panglawas. Ang ato ra gyud nga mahimo nga madasig sila mao nga educate lang gyud nato ang ato ang mga katawhan, ato ang mga membro, ang ato ang community aron nga madasig sila kay kun wala man gud sila kahibalo mahitungod sa unsaon nato pag-angkon sa maayong panlawas, di gyud sila mohimo sa pag kaning himo niini but kung makita nila ma-educate sila mahitungod niini mahibalo sila unsay dangatan kung magpadayon sila ni anang mao nga bisyo o pagkaon sa dili maayo nga mga pagkaon. Education is the key. Lagi. Matupa ka ng knowledge is power. Di ba, Pastor? Way kay naguna-una magud ang uban nga may pataglawas bata pata punsay atong isulod sa atong lawas o kini kay bata pa man pero wa sila naguna-una nga batio na ni mo patong natag 40 bay. Wa action nagkabugat ang lawas, dili na ka basta-basta og bike. Matambling na ta. Sige na tagkatambling og bike. Okay. Okay. Bitaw ganahan ko sa imong reforma imong gibat karon sa imong kagalingon wing kay bahalag lisod na kayo bike lang gyapon panipis ba? Panipis. Oh, pasingot. Balag sige ka balintong. Usay mo. Bibikal mga po na siya bisag mabalintong ka bangon jud ka. Bangon ka. But usay mo gud Pastor malimot ta ba nga mag-focus lang ta sa usahay sa atong mga kaon no. Pero ang pagkatiman sa atong lawas holistic na siya daghan po ako lang ning opinion dili ko eksperto pero saktong tulog saktong ehersisyo, mga pagpili sa imong buhaton, mga choices po nga mga lugar nga imong adtuan, so mga makabungol ka sa kasaba, mga abog nga imong masimot, ana bitaw Pastor ba. Pero so Pastor, how do we define a healthy body? Ang healthy body actually kining ato ang pag-angkon bitaw sa maayong panlawas, it's not an instant nga yes, kun imuha nang gikaon karon nga maangkon gyud na nimo dayon ang maayong panglawas. Actually, ang atong balatian ma-develop na siya 10 years prior sa imuhang lifestyle nga imong gihimo. Kung pananglit nagkaon ka aning mao nga mga pagkaon karon 10 years pa na mo gawas kanang mao nga balatian, magka-diabetic ka, magka-high blood ka. 10 years na nimo nga gi-develop o gihimo nga gikinaiya sa imuhang pagkinabuhi. So mahimo na siyang makaangkon kag maayong panlawas imo nang gikinabuhian daan karon. That is why to the mother, to the parents, kung gusto kag healthy ang imuhang mga kabataan, make sure nga diha pa sa pagburos, paghimo niya na healthy namong daan. Then usasab na ana tudluan gini mo imuhang mga kabataan sa pag-angkon niya ng maayong panglawas. Kani bitaw mga butang adunay dakong reward sama sa education no. Kanang education para mo lampos ka 14 years. Oban nga 20 years, oban nga 30 years of education, mag-eskwelahin na sila. Same way sa health. Maorag hapon 10 years na binahog nimo og inamping sa imong lawas. So mao na likayan nato ng mga tambok-tambok diya para atong arthritis dili na siya mo suol. Mo na bantayan naton. Pastor, ang church nato ron, do na bay programa aning maayong panglawas nga ato sila nga madani o atong mapahat sa ilaha ang maayong panglawas. Doon na ba programa ato church? Yes, there are many programs nga gihimo ang ato ang church. Usa niya na kanang Health Expo, which is ato ang gihimo na sa ato ang church ug matudluan. Actually, it is a basic nga kining pamaagi. Just to follow the 8 doctors. And what is the 8 doctors? That is New Start. So, proper nutrition. Yes. Kaning exercise, water, tubig, sunlight. Actually, kaning tubig, usa na siya sa mga ako ang hatagag emphasis nga gikinahanglan gyud nato ang tubig kay haron ta malikay sa balatian kinahanglan mo inom gyud ta sa insakto nga tubig. 8 to 10 glasses nato ang imno niya na kay sa diha man gud nga muubos ang ato ang
water sa atong lawas, mahimong acidic atong lawas, diha na dayon mamilit ang mga balatian. Sakit. So kinahanglan kumplituhon gyud na nato, not karon lang Monday insakto then sunod na sa dili. No, it is everyday nga to ang imno na siya. So pure water kay kun imuha po ng sagulan og mga bino, mga soft drinks, mahimo nang makakontribute ng mahimong acidic ang imuhang lawas. So didto na dayon ang mga balatian. Lagi dugang information na imong water, Pastor, no? Kaya akong manghod, painundom gid niya sa amo sa una, nga once nga mabati na kagkauhaw, damage is done. Yeah. Mura na siya kanang dehydrate sunog. ng imuhang Once cells. na ang wangwang na ang mga Sunog purifier na. protection, na sunog. Imo lang kitambalan og tubig. So dapat dili ka bation og kauhaw. Minom na ka. Inom na ka. Oh, dili po na di kulor. Ayaw na. Ay, kulor. Wala na. Kaya ang atong diabetes diya. So, delikado na. So just to follow the new start, Yes. the temperance, air. So ang Ginoo naghatag yun nato hangin usahay Fresh ato air. pang sambugan og carbon dioxide nga muhimo parehan sigarilyo. So muhimo pag damage sa ato ang lawas. Lagi. Then rest is very important. So kinahanglan tag pahulay, insakto nga pahulay, not nga 8 hours gyud nga dili insakto nga time ang ato ang pagkatulog. The advice is before 9 o'clock kinahanglan na naka sa imuhang bed. Yeah, that's Kay why we that have is a Saturday. the important time nga kinahanglan ka nga mo rest anang panahon na. So mao nay kaning mao man gud ting repair sa ato ang mga selula nga na daot panahon sa ato ang daily work. Then especially trust in divine power. So daghan nga mga tao karon og balitian tungod kay nahimo man nga wala nakahimo sa pag salig ngadto sa Ginoo. They are stressed, but we as the people of God, kung naatay Ginoo, nagyud tay kalinaw tungod kay naa man tay masaligan. So that is very basic nga atong i-follow haron makaangkon tag maayong panlawas. And that is the program of our church. Thank you, Pastor. Gusto na masara ni awing Pastor ba, since daghan man kay mga kailag nga halos din na kayo sila mokaon na ning produkto sa karne. Focus na sa prutas, gulay, mga beans. What can you say about that, Pastor? Actually, mo ginay usa sa mga maayo unta nga mga pagkaon. Nga practice, Actually, kung mupatong ka sa in our study, our professor sa Master in Public Health, pagpatong ni mog 40 years old, 60% matud ba sa mong professor nga kaning gikinahanglan gyud ka mukaon og mga raw na mga hilaw na nga pagkaon ba prutas, mga kuan, salad. So mao nay pinaka maayo na nga kanon. Yes. So ang karne actually gina tungod kay polluted na nga to ang mga pagkaon karon. Yes. Mga That's labi na Pastor, sa ato ang mga manok nga feeds na ang ginakaon. Yes, Pastor. Sa ato ang Ato lang ipaabot sa atong mga kabaglaong nga dili bantog kay raw prutas. Napo na siya oras, napo na siya mga saktong pamaagi preparar, nga atong ibuhaton. So, mato pa ni Pastor, education is the key, knowledge is power. Ato ng Siron. Diri sa panimbiya sa kabuntagon, Pastor, aduna kami slogan nga ginatawag ni Doc Laila. Be healthy. It's a wise choice. Yes. Usa ka na siya ka importante ka nato isip Kristohanon, Pastor, nga atong pilion ang pagkamahimsog. Actually, in 1 Corinthians 10:31 nagingon diha nga whatever you eat or drink, whatever you do it the glory of God. Yes. So we must be careful sa ato ang ginabutang sa ato ang baba, mga kaigsunan tungod kay sa diha nga ato aning huna-hunaon gyud kanunay nga unsay ato ang ginabutang kaning maningil gyud ni siya sa insakto nga panahon unya. Mao na nga we must be careful. So we are lucky nga kaning ato ang church na ay health ministry department. Yes. Nga nag-inform na to, nag-educate na to. What we are going to do is just to follow. Wow, pagkanito. So thank you kay Pastor. Doon na ba kay mensahe sa atong mga kapaglaom karon? Message sa atong mga kapaglaom. Alang sa to ang mga kapaglaom, importante kay mga kapaglaom nga ato ag yung batnan ang maayong panlawas tungod kay we cannot serve ngadto sa Ginoo kun dipiktuso ang ato ang mga lawas. So ato lang yung himon, atong i-follow. We have Prophet Ellen White nga nagahimo, naga-encourage
nagasulat unsaon na to pag-angkon sa maayong panlawas aron kita malikay niining mao nga mga balatian. Oh, thank you kay Pastor. Thank you kayo. And mga kapaglaom no, importante ang atong lawas da. And Pastor Correct. no, mao ni ang templo nga gihatag sa Ginoo. Kini nga templo nga lawas ato kining atimanon mga kapaglaom. Sa laing bahin karon, do na tay caller sa ato ang Bible trivia. Good morning. Live online. Online. Good morning. Good morning. Oh, Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Morning, sister. Taga-asa man ka, ma'am? Taga Zone 10. Zone 10. Sunten, Bulwa. Purok 5. Asa man? Carmen. Carmen. Layo kayo. Carmen. So, unsa ang imong tubag sa ato ang Bible trivia nga among gibasa ganina? Jesus. Jesus? Jesus. Napa, tagaan tigaglain pa Laing nga chance. chance. Unsa, isa pa. Kinsa? Dahil kauban niya. Kauban niya. Laing tubag sa imong kauban niya sa imong panimalay. Oh. Gawas kan Jesus. Kinsa to Yes. siya? Apostolis to siya. Tagaan ka, apostolis. Kinsa man to niyon Kinsa to siya? Lakaw. Barug. Lakaw Barug. So, okay. Wala pa. Jesus ay mo. Okay. So, She wants to stick with Jesus. She wants to stick with Jesus. I'm Okay, sorry. nasa tubag isa, Derek. Kinsa? Peter. Peter! O, mau na mong Sabi ipaabot saya pa yung tubag si ni mo. Pedro. Thank you kayo. Ang tubag, si Pedro. Peter. So, Makita thank you ka na kay sa ma'am. makita na sa buhat tres size. Okay, so si Leah ang mupadayon og istorya sa imo. Thank you kay sa imong pagtawag karon. And mga kapaglaom, ini karon kabuntagon dili kompleto ang panibaya sa kabuntagon kung walay harana sa kabuntagon. Mobalik ang The Builders. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. Ang pag-ibig mo sa akin. Music is God's gift. Kalibutan, hukman niya. Basin ang mga buhat mo, dili ang ay kang Kristo. And what if God has blessed you with a talent in music? Here's your moment to share what you've got. Panimbiya sa Kabuntagon World is looking for singers who are dedicated to be part of His work. For more information, contact us at 0927-777-5602 or message us on our Facebook account. Be involved in sharing love, changing lives. Sa dihang miabot ang bagyo, nahadlok ang mga disipulo. Kayang sakayan gikusok-kusok man sa makusog nga unos. Ug gila siyang gipukaw, ginuulo sa kami. Ug gibadlong niyang dakong nga unos, ug may kalinaw. Kung may bagyo makita sa Diyos, atong makatunan, luyo sa mga dagong may kahayag man. Di pahunong niya ang balon, ug ang hangin nga mapusog, ug nakita ang balangaw diha sa pangano. Sa matang Jesus at nagan, ni ang pusa bako sa Diyos. Kidaunuan ang sa paglauman, puno sa kasub-anan. Atong nahinumduman si Jesus sa kadagatan, sa pagbadlong niya sa dakong unos. O
sa mga dagom may kahayag man. Gipahunong niya ang balod ug ang hangin nga makusog. Kung nakita ang balangan sa panganuan, ihagisamo ko sa mga ulo sa kinabuhi. Nadungog ko ang tingog ni Jesus o kalinaw mipuli. Wow, kung may bagyong makita sa Diyos, atong makatunan, luyo sa mga dagom may kahayag man. Gipahunong niya ang balod ug ang hangin nga makusog. Kung nakita ang balangan, diha sa Do you have an experience with God? Experience that has made an incredible change in your life. Ang uban maingon nga kato siya usa ka coincidence. Pero ako moingon nga kato siya usa ka ebidensya nga dunay Dios. Tungod kay kato usa ka diretso nga tubag sa among pagampo sa pagluwas niadtong panahon na wala may pagkaon. Be ready to share it with us. Send your story at pskexperience@gmail.com or you may call us at 0927-777-5602. Kasing. Ang iyang kasing-kasing wala makpurma og maayo. They call it Your story will surely share God's love and change lives. Mayang bunta mga kapaglaom, happy Sabbath kaniyong tanan. Ana sa pagkitas to nga segment ang Let's Pray Today. O kinihingayon atong gahin alang sa atong hiniusang pagampo sa 777 prayer. Kauban nato sa pagampo karon si Pastor June Doroy. Pastor, salamat kayo. Ana pastor ang mga prayer request nga gipadala sa atong mga kapaglaom atong pagabasahon. Una, atong ipis sa pagampo ang atong mga overseas Filipino workers, no? Labi na diya sa Saudi Arabia. Naot ang Ginoo magauban kanila sa ilahang mga trabaho. Apil na usab ang mga biktima sa nagapadayon nga eruption sa Taal volcano diri sa Pilipinas. Naot nga sila usab makabaton og recovery sa maong pangitabo. Ang ongoing usab nga camporee sa elementary schools. Nakaroon sila sa Mountain View College og next week usab pastor ang coming camporee sa mga high school students. And also let us pray for Sister Janet sa atong mga viewers nga matupad niya mahilis unta o mawala na ang iyang multiple gibating ang multiple myoma. And also let us pray for the Ladiao family. Asa sa mga kapamilya nila na may panana o atong iyang sila makabaton sa kalig-on sa panahon niya sama niini. And also let us pray for Brother Albert Lange or Lanhe. Matud pa sa nagsend rin hinaot nga malibyuhan lang jud sa tambal ang iyahang ginatake. Ipa-x-ray man gud na ako siya pero wala pa ang result. Natugid siya nga pinagi sa pagampo. Aduna kini maulian siya o adunay kini kaayuhan. And of course, let us not forget also to pray for all our Bible students nga napadayon sa pagtuon sa Biblia. Pastor, sa akin na pray. Maghimo kita sa pagampo. Among mahigugmaon, maluluyon nga Dios tagi ikaw sa among kinabuhi. Ninintak na sa kabuntagon,
kami nagaduol diha sa imong trono sa grasya. Unas tanan Ginoo, pasaylua kami sa among masala sa ingon ni ana nga among mga pagampo mahimong humot nga insenso diha sa imong trono sa grasya. O salamat sa kaluwasan nga among nabatnan. Ginoong Dios ani dinhi ang mga paghangyo sa amo ang mga kaigsuunan. Ilabi na sa amo ang mga kaigsuunan nga atua sa laing dapit, ilabi na Saudi Arabia nga naka-eksperyensya og kulga sa gubat Ginoo. Naot nga ikaw magapakamaayo, magaproteksyon ngadto kanila. Taga-islag maayong panlawas, kaalam usab sa ilahang paghimuon ug usab sa amo ang mga kaigsuunan nga naka-eksperyensya sa trahedya dito sa pagbuto sa bulkan sa Taal. Hinaot nga ikaw magatabang kanila ug magasupply sa ilahang panginahanglan nga bisan pa niining mao nga mga crisis sa ilahang kinabuhi, sila mahimo nga mapayduol diha kanimo. Ug usab ang amo ang mga kaigsunan nga nagapadala sa ilahang hangyo, sa ilahang mga ginabati na sila problema physical Ginoo. Hinaot nga ikaw magatabang kanila ug ayo sa ilahang mga balatian. Ikaw sa dinhi pa ikaw sa kalibutan, kami nasayod nga magapang-ayo sa mga balatian. Gani kini nagapadayon ni mo nga panahon nga kung kami magahimo sa pagduol diha kanimo, ikaw magahimo sa pag-ayo sa nagkanilain na mga balatian. Ang amo sa mga kaigsuunan, labi na sa Ladjaw family nga anaas kasubaanan, hinaot nga ikaw dasig kanila nga niini mao nga panahon ana ay paglaom luyo ni anang kamatayon ug among handumon usab nila nga kining mao nga pagbiya sa ilahang inahan mahimo nga handumon nila nga panahon unya sa imong pagpadayag makita namo sila nga nangamatay nagauna kanamo niya nang dako nga adlaw sa pagpangbanhaw. Lamang tabangi kami nga mahimong magmatinud-anon. Ug usab sa kampuri nga ginapadayon diha sa Mountain View College, hinaot nga ikaw proteksyon usab sa nahibilin nga mga programa niini mo nga adlaw ug sa ilang pagpamauli ugma. Ug usab sa kaming usab nga kampuri sa high school, naot nga ikaw magaproteksyon sa pagbiyahe sa mga mag-aapil nini ug sa ilahang mga aktibidades nga kining mao nga activities nga ilahang pag-apilan mahimo nga magatudlo kanila nga ma-mature sa pag-alaga diha kanimo, masaligon diha kanimo ug matudluan sila diha sa practical nga pamaagi sa pagkinabuhi niini mo nga kalibutan nga nag-aalaga diha kanimo. Salamat nga sa kanunay Ginoo ikaw magatubag sa among nga pag-ampo ug magatabang niining tanan ug salamat nga kami anay Dios nga masaligan ug magahimo sa pagsupply sa among mga panginahanglan kay kinta may tugyan gilaumang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. Ug sa ato mga kapaglawom, kaduna kami mga prayer request, para niya po kami sa pagdawat niini o kini among sawaan atong pagkasawan sa pagampo dili lamang sa atong programa Let's Pray Today. Kini ang Let's Pray Today, where you don't have to pray alone. You're watching Panimbaya sa Kabuntagan World.
wala'y imposible. Sa pitanganan niya, wala'y imposible. Balik ko sa linya, wala'y imposible. Diha kaniya, kundi ang saan niya. Kung ang kasaki anaa, diha kanimo kaniya himpita imong pagtuo. Kay kang Jesus walay imposible mahimo, kay dili gyud kaniya paggabiyahan. Busa higala ko, himpit ang pagtuo mo. Kung ikaw na kang Kristo, wala'y imposible. Duol kaniya, wala'y imposible. Sa pitanganan niya, wala'y imposible. Balik ko sa linya, wala'y imposible. Diha kaniya, kundi ang saan niya. Wala'y imposible. Duol kaniya, wala'y imposible. Sa pitanganan niya, wala'y imposible. Balik ko sa linya, wala'y imposible. Diha kaniya, kundi ang saan niya. Duol kaniya, wala'y imposible. Sa pitanganan niya, wala'y imposible. Balik ko sa linya, wala'y imposible. Diha kaniya, diha kaniya, kundi ang saan niya. Ang saan niya, kundi ang saan niya. If you're looking for a sweet escape from the bustling city streets, then this place could be a perfect one for you. Nature at its best in the mountains of Davao. Welcome to the beautiful and wonderful Bamwa Farm.
properties is 16 hectares in total. Food served here are all organic and no pork. Such a good way to start the new year. Just like Bamwas Farm, God wants us to live our purpose, and that is to become a blessing to the people around us. This is Shireen Gay Bassett saying that God is the creator of everything, and He wants us to become good stewards in His wonderful creation, only here at the Edge of Wonders. The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests, and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na kita sa paghatag tambag suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, itago na lang ko sa pangalang Rose, 27 years old, very happy in a relationship. A year ago, 5 years na may uyab, and in fact, kaslunon na may, nag-propose siya sa ako, a year ago, March last year, a year ago. Okay kaayo ang tanan, until September na-diagnose siya og chronic renal disease. Bisan pa man sa iyang kondisyon, nagkagahi ang iyang ulo ug dili niya ginatuman ang tambag sa doktor. Muinom ug mukaon gihapon sa mga bawal. Masuko ko niya, muingon na siya nga sorry, magbag-o na siya, pero balik-balik lagi hapon ang sitwasyon. Magsalig lang sa tambal, gikapoy na ko, feeling na ko, ako ang masakit og mamatay og sayo. Niabot na sa point nga, gaduha-duha na ko makigminyo sa iya. Palihog, tambagi ko ninyo sa akong buhaton. So, kaya atong tema karon nga Sabado is about health ministry, the taking care of your body, being the temple of God. So, unsaon man ni siya kay maminyo ay na nakita niya nga labad man puday sa ulo ang iyang fiancé. So, mga kapaglaw, makita ninyo sa screen, kompleto may nagyapon si Pastor Doroy nga mo atag og tambag og From China with Love, Reunited, Timada og UP, gimingaw mi sa inyo ha, og nanag yun mo in the flesh, ba? So, gigunitan yun ni mo Fitz. Kung flesh to sakto ba yun is this or hologram ba sila? Sige, Brad Fitz, unsaon ni mo tambag si Ma'am Rose, nagahi magyud ako ng ulo. Iso dya isa kay maragi asa may value nimo imong gugma or ang imong paglungtad og dugay na butang at stake imong health. Ma'am, para sa ko bitaw kay tungod kay naghunan na nagduduhan na bitaw ka ma'am, para sa ko kay imo ginanghunaan og ayo. Kay listen mo kay mo sulod sa relasyon ang ending kay mawala ra gyapon. Tapos para pud sa ko kung inanapod ka, murag strong imuhang gugma, pwede mo siguro ka magpabilin sa yaha. Pero ako lang basis diha kung willing ba ka mo uban sa yaha through thick and thin till death bagid na imuhang paghigugma sa yaha. Depende lang sa imuhang then at the end. I will let you decide for yourself. Alright, so pauna-hunaon pag yun nimo siya kay things to consider kay lisod kayo kung nakas relasyon. Ba, magminyo niya na di ay, so how would you handle bingkat? Unsaon ni mo ugon si Jimel kung maginahi sa ulo? Dili man pud gahi gulo si Jimel ba? Buutan man kaayo si Jim. Kani siya na nagminal dito ni ang uyab kay masabot sa nato namo guni stages ang grief. Or labo na naka sa mga terminal naka sa mga certain diseases or nay loss. Muna tawag dabda. Denial, anger, bargaining,
acceptance. Oh. Bargaining acceptance. So, feel na ko na siya sa stage of Denial. anger. Anger. Na siya, Ma'am Ange. Kaya nga, kung sa mga tambag sa iya, ang mga dili na niya panimbal, dili na niya iunaon. Wala na siya sa iyang maayong pangdesisyon. Na siya sa stage. So, ay mo siguro buhaton ani is sabto ni mo siya. Kaya syempre, aside nga na siya'y sakit, maapektuhan po ng emotional na magkuan magod siya ka ng mag self-pity siya. Correct. Syempre, Na maluoy siya magka-depression. nimo. So, kani nga ang panahon nga mas nanginahanglan siya nimo. Yeah, attest ba kung unsa ba yun na siya kung for in sickness or in health? Di ba, Yupi? Yes, Ma'am Ange. Akong tambag nimo, ang kana inyong plano nga pagminyo, siguro i-postpone sa na ninyo unless sure na gyud ka. Kanang walay Correct. pagduha-duha, maminyo ba ko or dili. So ayaw lang sana siya, paningkamutan lang sa ninyo nga maulian siya or moabot sa point nga katong gingon ni Ate Bing nga ma-accept niya ang iyang sitwasyon aron mo cooperate siya sa mga medication and dapat na gyud ka nga mo alalay sa iya. Mo support ka Alright, sa da. iya. Unsaon da kung ikaw si Kuan. Yes, dear Senator. Lagi ko na sayad kung unsa na kainat ang imong pasensya karon, but ang akong pangutana, how long can you expect yourself to be patient seeing your loved one slowly killing himself? Correct. So kung maantos pag hindi mo nga inaton pag hindi mo pasensya kay basig mabuti yung paadlaw nga malamdagan na siya, then extend your patience. Pero kung dili na, then dili na komportable sa imo. So move on. Ba, be with your fiancé. Wing, no? Agree po ka, Wing? Kani nga sitwasyon ron, ikaw ang alas ani, ikaw ang bida. So, imo siyang istoryahon. Istoryahon nimo siya nga if you love me, follow my command. Ha? If you love me, follow my command. Dili. Kung dili ka, daghan man siguro kag bae diha, dili naman siguro ako kay nganong dili makamutuman sa kuwang gisulti sa imo ha. Oh, tumana ni. Ako mo'y babae diri, alkansi kay ko og magminyaw ta. Mura kag nakadaog og dako diha nga rapol. Ako mura kong nasunugan og pispan. So, imuha na siya. Idil mo na nga magbag-o ka, kanang imong style, pagbag-o na ayaw paghigay gulo. Kay ako'y alkansi ani. Oh, kay kanang kaminyoon baya. Mura kang nasulod sa kamatayon, ana. Matol pa sa bandili, hayo, pag minyo ni mo, kay ganong nagminyo, magko. Ba, basol-basol na. Basol nga na, may hayahay nga single ko. Wala ko nagpadungog na, bayda, ha? Wala ko nagpadungog. Wala. Pero mao ginatinood. Muna nga, istoryaha siya. Deal, nga, mao ni akong gusto. O di ka mo tuman, bulag ta, nagaglaki diha, pagpuyo. Ana, nga wala Ay, kayong papilde. problema. Bitaw. So, dong Fitz, nakadungog ka adto, no? Amazing kailang advice. Naulo ko sa akong advice. Ana, paminaw sa mga minyo dong Fitz, bitaw, pastor. Unsa itong may istorya kang Sister Rose? Ang ako ang matambag ni mo, Sister Rose, mao nga, imuha ginang hunahunaon kan sa makadaghan. Kay nagingon diha, it's better to break a heart than to break a home. Correct. So, pait biya kayo kaning nagminyo ka unya pagkatapos mamatay ra di ay sakit Namao. unya. Pait po kayo nga nagatiman ra ka sa usa ka tawo nga nagbalatian. Imbis mag-uban mo ba? It affects sa inyuhang relasyon. Correct. Ug ngadto sa Ginoo. So think it over. So I go with the advice of ma'am nga extend lang sana kung mahimo. Ug inyuhang obserbahan kung okay ba gyud ang inyuhang relasyon kay dako gyud kayo kaapekto. Mao na nga nindot gyud kayo og ang imuhang mahimong partner na siya'y relasyon ngadto sa Ginoo kay Amen. kung naa siya'y relasyon gud diha sa Ginoo kaning ma-accept niya, then after niya nang mao nga pag-accept mo himo siya sa gusto sa Ginoo sa iyahang kinabuhi. Una nga si Ellen White nagtambag nga before sa inyong marriage gani kinahanglan mo nga magpa-check sa gusa. Tinuod. Kay basin magmahay mo in long run. So mahimo hinuon nga mabulingan ang inyong kaminyoon kung Correct. dili mo healthy anang panahona o dili sa di mo accepted nga iyon ana ang iyahang balatian. Mao. So careful gyud kay ang kaminyoon ra ba ilabi na sa Pilipinas Wala na iluwaay. Oo. mahal kaya ang Wala annulment. expiry. Oh, wagay kuan. So kinahanglan nga
ato gyud ang hunahunaon kanunay. Oo. So I hope Rose nga kiniyang mo ang mga advices diha nimo imuha ning hunahunaon. Pamalandungan. Kung angayan ba ni unsa may akong himuon? Angay ba ni namo nga tumanon? So I hope nga imuha uban sa pag-ampo sa Ginoo, paggiyas sa Ginoo diha sa imuhang desisyon, maka-come up ka sa insakto nga desisyon tungod kay imong gi-partner ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ayun, amen. No, so mo pa nang giingon, one problem at a time. Kay basin man god nasuko ka kay imong huna-huna pod naapod sa pagprepare sa inyong kaminyoon. Kung maminyo man gani mo pwede maguna ma-change pang date. Di ba? Kung wala pa man kay announcement kay last year pa man po, di ba? Kay nagani uban nga na-engage karon 2 years ilang preparation, 3 years ang preparation basta kay committed mo to be together. Unya kay kung kana pa lang gani siya maglisod na ka og handle, how much more kung minyo na mo kay ang kaminyoon mas daghan pa nga problema. So might as well talk. Yes, Fitz. Dili gyud na siya ingon nga bed of roses. Oh, naminaw na gyud ni si Fitz. Advice na gyud ni siya paminaw. No, so og mo lagi na siya. Ingon pa, communication is the key. Istorya mo, sit down mo kung unsa gyud plano sa imuhang fiancé ana sa iyang kinabuhi. O i-express pod nga dili pod siya lalim nga ikaw magsigilag sabot pod sa iyaha. It takes two to tango. Ana magyud na siya ang kaminyoon, ang partnership ug uban pa. So might as well exercise it now. Og sa giyon man ni pastor, ayaw kalimot og luhod ampo kamong duha. Kay para mas strengthen inyong relationship. Unya natambagan unta kanamo pag hinuklubi lang pud ni siya ang among mga sharing sa inyo ha. O God bless sa inyong relationship ang padayon og pagampo ang health sa imong fiancé. Ayun. No, so karon moadto ta sa pag-celebrate sa kinabuhi birthday bulletin. Happy birthday, Max Baring. Sir, happy birthday. Happy birthday, sir. Bats Bustalino. Happy birthday. Edel Kirante. Happy birthday. Ella Grace. Happy birthday. Happy birthday, Ella. Pastor John Roy. Pastor, happy birthday. Bats Kakal. Happy birthday. Zezel Zoralta. Birthday ng Zaz. Kuya, Kenny, happy birthday. Jefferson Villarin. Happy birthday. Birthday greetings, Michelle Olaer Reyes. Happy birthday po da sa mga sa Chicago, Illinois. Yes. And Charm, happy birthday, Charm. Gikan diri sa Panimbaya team. Happy birthday. Message nimo ya. Ipadala lang niya. Message mo in behalf sa Panimbaya, Charm. Padayon lang ta sa itong kadasigon. Thank you sa imong suporta na mo din. Magpadayon ta, dili lang diri sa channel apan sa tibok nga ministry nga gisangon sa matag usa kanato. Amping mo kanunay ni Andro. Happy birthday, Charm. Yes, and it's so nice no to hear Charm again, no to see the Charm again nga na siya sa kuan, na siya ipadala nga news kay ganiya about atong renewal of vows sa mga brethren diha sa US of A. Oh, karon mga tata, pastor, nagyo ka dool. Happy birthday, pastor. Happy birthday. Happy birthday to you. Great pastor. Pastor, great. Ikaw na. Kay birthday ba yan ni Moron? Happy birthday sa mga nag-celebrar. Ilabi na sa ako ang coming up din ako ang wife nga mag-birthday po sa Uy, happy birthday, Ate Len. Pastor, paabot mo ka sa akin mo imbitaw na. Want to me. Okay. Dito pa mo sa fellowship na mo, dito ako ang celebration sa fellowship. Ato naging mo ng fellowship pohon. Napaka-great uban, pastor, yung mga kuan, ka-distrito. Ang ako ang mga kauban diha sa district, sa Golden Association, akong pasalamatan mo sa inyuhang kanunay nga pagsuporta ug ilabi na ugma pohon sa ato ang Officers Convention magkita ta dito sa Central Church and usab sa ato ang mga sponsors nga kanunay naga-sponsor nato sa ato ang mga program sa ato ang distrito, sa ato ang not only the crusades but also the church building as well. Amen. Dagan kay ba mga dasig da. Ako From naman China yung with love. si Mr. Rex Gonzaga. Belated happy birthday, Sir Rex. God bless you and Ma'am Jessica as well. Also, happy watching to my family sa Quezon City and of course, Marian May Montero, happy watching. Yes, da mga atong mga katribo din ha sa Talakag, dato sa Bunutan, Del Boy, ug mga kauban din ha. Daghang kay salamat sa iyo pag-accommodate sa mga karong semana ha.
Yes, gusto po na ako panimbayaon, tag Bilaran SDA Church, mayong buntag diha, Ate Grace Filomeno and Ma'am Larnie Mary, Sir Rix and Ma'am Jessica Gonzaga, mayong buntag and happy Sabbath. Yes, next Sabbath, Mas Amicus Convention. Asa dapat fits? Diri sa Cagayan de Oro. Diri sa Cagayan de Oro City. Mga kapaglaong, Kuya Wing, napakaingon. Ay, ako masalamatan itong mga partners and sponsor. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, Engineer Pidong, Amor Barbas sa tanan. Ma'am Mercia Katulpos diya sa US, sa tanan nga nagsuporta din sa Hope Channel. And sa MBC, ang camping sa elementary, kita-kita tayo, manami niya. Okay? Yes, gusto po na ko i-greet ang Vanguardia family diya sa Nila, Zamboanga del Sur. Gagatanan na to, kauban sa ilang mga brethren diya as the church. Good morning and happy Sabbath kaninyo. And sa atong mga SPUC kids, salamat kayo sa pag-participate sa atong intro song ganina sa inyong song, The Butterfly Song, If I Were a Butterfly. Yes, mga kapaglaom, daghan king salamat for another episode nga inyong gisawaan kauban mi. Ato lang yung timanan nga health is our first wealth. O karon mga kapaglaom, ako na po ning ibilin kaninyo atong angkuno ng grasyag himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiyaw ipabati ang gugma sa Diyos imong naangkon. Gugma nga tuburan o naghatag dugang kadasik sa atong paglaom. Busa kopti ang paglaom, kaya doon ay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Sir Yul, keep the faith. Happy Sabbath. Live in harmony. We only have one earth. Buing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy Sabbath! Happy Sabbath!